Iyan na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 67 anyos nga babaeng balikbayan, patay samtang samdan. Human na banggaan ang ilang gisakyang SUV sa laing SUV sa intersection sa Opol, Misamis Oriental. Office of the Vice President Chief of Staff Attorney Zulaika Lopez gi-cite in contempt sa Kongreso. VP Sara Duterte anda mudamay sa mga empleyado sa iyang opisina. Zero budget sa Mindanao Railway Project sa proposed 2025 annual budget gikadismaya sa Vice Presidente. GMA Regional TV 1 Mindanao gihatagan og special citation isip Best News Program sa Catholic Mass Media Awards. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.